Ugnay nangutana gov ba si Josam Adventures gov pam naghulat jud mi sa imong nga saad gov amping permi gov. Josam, salamat sa imong comment. Makalingkod ko karon pang June 30. So karong mga panahon na dapat sa atong transition. So ato nang paningkamuton after June 30 nga ako yung buhato ng akong mga panaan diha kaninyo. Thank you. Gikan ni Edrich Bari Aharkal. Nindot pud unta gov nga kaming mga yanong magbubuhis dali ni makaduol nimo dili kay muadto tag kapitol daghan patag agian. Salamat kay Edrich sa imong comment. Ang akong team no karon nagsabot mi nga once a week na agyoy People's Day na kanang adlaw ako gyud lang i-reserve para sa mga bisita nato ng mga katawhan sa probinsya. Gov napay lain si Serge. Gov, is it possible nga magka-train ta dinhi sa atong probinsya? Why not? Possible kaayo na kung naay programa ang national ug naay budget ato nang suportahan kay mo sa na akong damgo nga magka-train ta diri sa probinsya. From Elias Gov, nganong gusto ka mudagan nga pagka-gobernador sa Sugbo ug karong nakabuot na nimo yung pagka-gobernador, unsa ang tulo nimo ka priority nga programa? Ako, Elias, na biktima mangod kong political persecution sa akong pagtabang sa probinsya, sa akong advokasya nga hunger ug food insecurity. Ako mismo na biktima ko, ikasuhan ko, isa nagtabang ko sa komunidad. So mao na ako ginang gibalugan nga akong ipakita nga dili na nila basta-basta mabuhat sa usa ka tawo sa ilang pagdaog-daog. So ako yung gibarugan ang taga-probinsya. As you know, no, ang atong first priority gyud is the healthcare. So amo na nang gipangtan-aw, gipanglantaw karon pang tras wa pa mi kalingkod, amo na nang istudyohan. And also, another thing, ang ato ang panarbaho diri sa probinsya na unta daghan ng mga negosyo makasulod para makahatag og trabaho sa atong mga Cebuanon. Ikatulo ang education. Ato ginanglantawon nga ma-improve ang atong level of education diri sa probinsya para competitive ta internationally. Thank you. From Idjon, akong pangutana mao kini, dili ba ni lisod-lisoron ang ginagmay nga panginabuhian sa ginagmay nga sektor? Nganong lisod-lisoron man, ato nang suportahan ug ato nang tabangan para managko sad sila. From Yeah. Cabardo Gov, Gov Pam, plano ba nimo i-revamp ang mga department heads? Dili gid siguro on June 30, ato sang obserbahan for 3 months kung unsa ilang performance. Why do we have to change something that works, diba? So ato lang sang pagkalantawon. From Ninita Gov, Governor Pam, priority infrastructure project ba sa imong administrasyon ang Metro Cebu Expressway? Yes, big yes. Actually, nagstorya na mi ana ni Mayor Nestor sa Cebu City kung unsa among mga moves and ako na sang gistudyuhan na kung unsa na siya pagtabang. Ikaduhan niyang question. Kanang One Cebu ni outgoing Governor Gwen Garcia, unsay purpose ana paghimo og lain gov kanang tatak bari 4? Thank you sa advice ha. Naghuna-huna jud mi og maayo nga suitable na name. Sa akong hunahuna karon United Cebu is nindot. Unsa tan-aw nimo? From Steve Gov, have you checked people around you that will be hired? Maybe they are just eyes and ears of the outgoing administration. Sana wala makapasok na One Cebu diehards. Konting ingat lang po, Gov. Thank you sa imuhang reminder. Sige, ato ng pagkabuhaton o ato ng bantayan. Thank you. From Lapot, unsaon ka namo pagtabang sa among ginagmay na paagi, Gov? Naghangad ang Subuanon kanimo sa hapsay ug tinud-anay na serbisyo. Makatabang muna ko sa inyong pagpadayon na suporta o atong panaghiusa o
ug atong volunteerism ug katusang mga prayer warriors nato padayon lang mo sa inyong pag-ampo nako kay kinahanglanon kay na nako. Daghang salamat. From Menj Gov, kamusta ka Gov? Amping permi og tulong pud. Busy na gyud kayo, Mensch, but yeah, sakto na imuhang reminder. Daghang kayong salamat. Pag binantayon jud ko ana nga makatuog kog tarong. From NN Gov, ipadayon pa ba gihapon ang pagpanghatag og school supply sa tanang public schools? June 30 pa ta makasugod og lingkod ug mag-abli ang klase karong June 6. I'm sure na nanay programa ang previous administration. But sunod tuig nga ato ng budget, kung naa lang yung budget for that, ato ng pagkabuhaton. Ano gun dili? Makatabang na sa ato mga estudyante. Pwede ba maus-usan ang bayad sa canyoneering sa Badyan sa mga lokal lang Gov ba? Ato ginang tan-awon gyud kay ako sad mismo paminaw nako mahal na gyud na. Thank you sa imuhang comment. Akong pangutana Gov, nganong pirmi ka gorgeous in spite sa tanang mga problema imo giatubang nilalay? Thank you kay sa comment ha. Ang numero 1 anak no kay di lang jud ko ganang maparehag og naong nilalay. Una man kamot jud ko nga magpa-beauty nga dili ma-stress. Thank you. Naway possibility nga mabutangan mig health facility sa San Fernando like hospital nga maka-accommodate og mga patients nga dili na unta moadto og laing pang lugar para ma-admit or matambalan man lang like small accident nga need og atiman sa mga nurses and doctors. Hope you notice my question po. Amping kanunay Gov. Salamat sa imong pangutana. Ato ng pagkabuhaton. Sana sa akong mga saad kaninyo, ato ng paningkamuton nga before mahuman akong term na atay mahitabo diha sa San Fernando with regards to our healthcare, access to healthcare.